hilin eh. Hi, good morning, madung buntag sa tanan. Pasalamat gyud mo sa lamang gagahom. Diyan ako sa mga tanom karon, nakauli na ko ikas tagbilaran. Ikan na human ako sang rap check up. Under observation paghapon ko nang kapula bang paghapon ko sa Ginoo, hatagan ko kabaskid mo tagadlaw. Makasurvive ko din ang balatian na atunta nga maadto na ko sa hingpit, din ako mag suka-suka, din ako mag sakit ang likod, din ako maglisid ginhawa, magampo ko sa Ginoo nga matag oras ug matag adlaw, matag minuto nga maamong pang ginhawa mao kira unta mo nang ipangalos sa Ginoo. Ang kanihang pamina sang lawas nga mao kira. Salamat sa paglantaw sa mga pajag sa mga makatabang sa kanang nagsigli sa hang pajag. Salamat ko kahit asan nakauli na ko sang pinianan, nakaliili na ko sa mga tanom nga moray mga tambaw sang makalipay, makita ko sa mga tanom labi na din sa mga buwak. Ang katawa mo. Magbigat. Kamusta niya mga kuha ni mo mga Na masya si Roy nagbidikul. Hoy na. Si Roy nagbidikul. Isa bang gamit ah? Katong tos ka Mario? Tuwa ba ano man ko ah? among kuha. Wa man ni kuha kay Di man. katong tos ka Mario tuwa maghapon wa man nagilabot Kanabang ako. kuha ba? Kanabang na mawir ba? Ang mawer, di amang mawer. Di mawer. Katong tos ka Mario lagi gamit tos basak. Kisa mo gamit adoy? Ano mo, kaya mo trabaho ng basak, kaya mo trabaho ng ibabaw. Madali ang saha dari, nga tumanag ko ang saha, ilaga Gabriel. Lupig na mo, nanam nagsaging 30 ka puno. Og lubi. Ang saha, dyan ni, tanong mo saha, saging rin, nangi pa nang Lubi dang tagkan gipangado na ka buok. bawo unsan, lakatan si Ruto dyan ipangado. Kaya dito mas lagapon. Kugihan, lagi, subaan naman, as lusis, mudto na, arang inita ka adyo, rugay ka adyo muli. Papit na puno balik Manila. Baik, kung kuno po narong 14. Joker pod. Joker. Ayun na kayo. Pagkatawa ta ba ito ba? Wah, minum ka na kay Hesperia. Gabi makasagdan paghapon. Buang na, bigyan mo tatlo na, bay tatlo do. Nangina Joy. Ano makasawa pong anji dia? Di man mahilwas ka. Hawa na. Mura ka putod-putod. Wala ka wala signal di kaabot. Mo bitaw. Parat ko no kanang tambok. Limo ko rin jo. A few moments later. Mubugto galina na. Mando sa maipit. Ya, upok si Mando dia nagi. Murag mga bata wa. Kaya wala mas tatay sila ng puli. Natuloy ka pa o? Natuloy ka? Asa? Doon lang, doon. Hindi ko kaya bahong dinagatan. Bahong sinahiran. Bukong sinera ka sa kaduganan. Mga para sa po guys, mga 60 kilos. Uy, gamay na ko katong dato sa ospital. Uy, nabawasan ko 2 kilo. Yung puli na magsigikaan paggawas.
Agad iro, dyan ang ituan. Nga, yung bodyguard na. Hindi man musig. Ang ilang bodyguard na ang amang. Amang ilang bodyguard Namis na rabag panit. Ara kita kan ko na pag-abot na daga ara mulising. Tayo na mamandog gatas. Matugay ra ka nangawagang bilban. Di pa inom na siro. Mga dudin. Expire na Para ba? mo mga katasa. Hindi pa inom sa ilo dyan. Di na mo dyan muusig. Amang lagi na. Lah. Harabag uwan na wa man. Na iwan. Tunaw na wa na gani nag-blow na pud. Grit sa pao, birthday mo na ron. Parang grit pao. Aw. Na. Mag-great day kog happy birthday ni Ate Janet Jamo Indajon Kanta. na tuaron sa Canada. Happy birthday te kay bako Happy birthday. Anda sa tubigon. Da. Happy birthday. Happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang soft drinks. Kanay malasing o kan. Birthday og pista ron oy. Asa man? Sa Tagularan City. Naimbita ron ka to sila, ay Oh. Naman tadani. Ngatong talayeng ug ako na operahan. Kay mga sinira man ta ko nadto. Ako ang tapoy ang hugas. Mandun tapoy kaon. ano. A few moments later. Di ilang ko na garden sa community sa barangay. O gapo ko dani mga operahe. Apil ta ko dani. Kaya plano mo itong mapil ko. Plano man to lagi ma-apply ko sa kuhan. Kanan ay tupad. Ano ko ka-apply saan taman. Tama na naman ko ng suri-suri. Lantaw-lantaw ko sa mga palibot sa ang pazag na ang compost pit na nagang mga bulanghoy na ikagsipo ay kunuhang ay kunong pangamutian ng bulanghoy ito pagkalanan sa tumoy manalam niyang kalipay ani sorry ko aning kuan kay isip pag magbubog ra ko mo nang hinahinay ko sorry ani isubos sa hang kuan pamnanan pero na dyan tayo gunahan na maikag ko maguna pero di sila madyo kumuguna kay ako rin pa yung mag-produce hindi ko ako maglantaw da maikag bukon nila sa pamusugo nga pagunahan kay to busy po sila paimos po sila suri-suri kay pinalampod ka adlaw malarga naman sila mga pang ipasagdan pagdalam ni pohon og nakuy mamisuhan alam ni suhuan og palis nakuy mamisong ikasuho kay na maglabong man kani mo ni ilas kuan sa barangay ni sa community sila ni sa igagaw sila alita ani tama na ko suri-suri ilang taon ko sa kabaskan ilang taon ko to sa ang bahay sa una sa mga ipuyan dito to tabok sa pa at bang sa pangpang at tama na ko ni pahangin-hangin suri-suri ko ginagmay munit-punit ko mga gagmayng kahoy tagol sa kabuok ano na laman dari ko magsusi ko na mo nga bag kaimito sa pa kainit pa man ako silong-silong na kurari sa mga atbang tapos ubos to danang nga lugar si babaw manas pang pangdapit danang lodo na akasya dako na ibay na pajag sang manghod mo niyang tuyan sa una na diyang lugar kana sa tabok mi din sa una ni may magkaos mga bata sila bilita eskwela diha magagian ani may manang diha ko nang anak nila Angelito ug Herlin diha ko nang anak ng lugarahan la bilita
Karon tama na lamang ko silang taw-lantaw. Kung nga followers nga niingan nga taman pa ko ng kog 3 years. Usa ko ko mo balik normal sa ang trabaho makaabot pag kog 3 years. Ingon tagamangod ganihan nag-video call sila sa nanay tatay kami. Ningog ba makaabot pag kog 3 years sikad karon. Under observation pa man ko kay na kanang mo tanaog musumpong hang mutukar nga magsuka ko paglisod ko ginhawa mag-produce lagi ko magaw ko muragan sa sibilita karong pitsa nuibin sa atakihan na ba ko kay si Undoy dali-dali dito siya makabuhot na makapamanjos maning kaguan lagi nga muragan na sila asa ko daan ni ano na po ko sang bahay po nako'y balatian na say po di naman po ko manampit kong nanay pabandos kong nanay pero lahat naman zed ampo naman ko sa Ginoo o kanang makasurvive ko taman mat palagis mga followers niingan nga taman pa ko na ko 3 years karon di ay pista ros tagbilaran gimingaw ko sa tagbilaran sa unang ingaron daghan kong order ako'y order nga tag 500 ka buok ako'y order sa unang 500 ka buok kasuman sa pantalan sa unang pista karon hanang na magdaghan suli-suli de ko ari munit ko langkay mag naman langkay dumalig di mapudbugat ning pagpamunit nga ang karlanan saging o balanghoy na malipay na lamang kung maglantaw sa akong mga tanom na pagbayas ang ijaan dia ubos kaning kamalig sa igagaw kung magtiadyon sa dao sa mga pamilya nga ayeng family happy pista diha ni Ate Migila ayeng happy pista pon o mabas kag lawas ko Ate Migila bisita ra ko pohon diha ni Day Jean ayeng happy pista diha day plano rin na day nga mo bisita ko sa inyohang lugar pero maabot rin pang panahon makabisita lagi apong ko upton pas tagaan pag kabaskog hatagan pag madung panglawas sa labang makagahom sa alaman ko ano sila asda mamay magitrabaho landong na kari landong pa rin A few moments later. kikapoy ka no kanang taas imong kuan maglaba di mo O ganang taas agang bipid. sa may bata ni magmudabag yung bibi mo O kikapoy ko. matog sa ka Mapahuway na ko. wa kay gainom Wa. Inubo na ganang bipid ko. Inom pa ka. Bulaklak lang og tubig. ta Di man ko og taas og bipid. Bulaklak na ko sa abrodipin. bisag di pa oras Oo, basta taas kay. dilihat sa oras Bunarit kuyaw. diaw Oh, uy. Malain naman nagang mura kuan na mga. di kaduha na ka-stroke no Oh, wait, katuna ah. Dato. kaduha katuna Ikatulo na. oh kaduha nam kabugli dani Oo, kay aguna di ko makabarag sa Manila. di kaduha As in kuan patay ang pikas lawas na naulian ra ko.
therapy. Kaduha, dito po sa Manila, mabitang pagkuan na, gisiwan na kung kanang not fit to work na. Adi na dyan ka din. Ganang na ay Stroke lang maadyo gani kay ang nigawas ag dugo sa ang baba, ilong, kay ugwa, patay ko. Kay mabugtuan mo. Ag dinhi mo ito ikato mo na. Mo yung lagi sila mailhan, magngut-ngut, magkatong di ang ugat. Nga na-crack. Pitik. Magpitik-pitik, ngut-ngut, sakit niya. Ay, sakit, labad na kang, Nandiyan sige po sa init. Yung BP na nahadana, di nagazid ka adyo, katubitong na pagkuan. Kana na ay, masubrahan na kus, kana bitong subras kakapoy hinoon, katubitong, di na paspas, uguna, kaya mahuman na to, arang init, nagpadyong ko. Nalubat ko, abayin kung di ko makasud, pagkaugma, laklak ko, lubog ko. Kibukuan man ng ariston, mura magka ng manghuwi, nagang mga bukton. Basta malubat ka. Oo, basta mo taas pa dagang malubat ko. Malubat ko na mo taas pa rin harapod. Umutas ang BP, taas ka adyo, ang labarag ang diyan ka na magnut-ngut. Mutas yung piling mutas din. Hindi na ko pwede kuan. Agang BP sa nakorek na sa una, bisa 200 o kira, di ba? Kung ariston, kaya pa, 120, over 125, over 130. Karon, di na ko pwedeng 150 na gani. At siya, mga 140, dyan mo, 140 ag over, mga 90, 95, mga 100. Lagi mo bata, pwede na dyan. Wow! May klase. 100, bakuan ako ng ariston, murag maglain nagalawas. Eh, nakurik naman. Di na ko pwedeng mo, Masakit po, maling mata. Ako, lubat na, 100. Mo dyan na ang gibantasan. Dili ka tangwan yung tingnan mo. Oo, kanang, arang dyan kasi pud mo epekto ng amlodipine. Pero bang Ang amlodipine may mo yung Paggabi. pang-asize na, katong dahil nakuan ko, udto. Di man ko pwede mo doble ko sa lusartan kay ang lusartan. alas 8. Buntag alas 8. 100 mg man. Agam Ang amlodipine kay 5 man. Pwede kang udto ka ingog ka. Kuan. Prutas di ko nag... Kasi kadyo mga ubos ng amlodipine. Kaya di gani pwede o ka na makuha na pagkadugasan na po, na sobrahan na po ka nubo unay mong duwi is Dr. Bean. Aga na yung si inanak ko no, kay ning bagsak mag-ijang ka na ay BP. Kay Kalit. 10 mg mag-ija, kalit. 5 mg mo ah. Duha ka ng sinapay na may kayo ijang sa giinom. Ah. Wa naman siya bae may nabang mag para sa high blood? Nalabitaw. Ha? Ano may nabang sa high blood? Di man ko makakuha kay unsa pud wa na 100 man ang Kalulitan eh mo. 50 naman siguro na